two things. That is to serve, and that is also, Lord, to continue to seek your face before doing anything. In seeking your will means to wait. For waiting for your instruction and your provision. And Lord, the timing means waiting as well. Because the word wait encompasses, O God, of a servant that obeys and listen to your instruction all the time. Thank you, Lord, for this song. We give you praise and glory for this song in Isaiah 40 verse 31. So let's go to dive into our word for today. The title is, God's Will for Us for 2024 and Forward. Okay, so this is a will not only for 2024, but as life continues. Okay, so God specified this to give this special message and particularly for us to observe and obey heartily. So before we understand His will, we need to understand sa iyang context. Kay ang last two chapters of the book of Ephesians. So I will give you sa background sa book of Ephesians para makasabuta why God gave this message to us sa first Sunday of the year 2024. So background sa book of Ephesians, ang writer niini is Paul. And he was in prison in Rome. Imagine, in prison siya sa Rome. He cannot communicate. Di siya ka-communicate with other people. But instead, nga mawalaw siya in depression. Nagsuot siya. He continued to minister to the believers in Ephesus. By the way, before I proceed, I'm putting a timer on myself. Okay, so. And then, ang Ephesus at that time, important kani nga city sa Western Asia Minor, nga karon is Turkey. So, unsa man ang purpose ni Paul sa letter niya? Ang main aning purpose mao ni nga ang mga Ephesian believers, no? Kaya gi-take ni nako, by the way, sa NIV Bible Study, nga ang mga believers sa Ephesus, makasabot sila, they will understand sa dimension, kalapdon, kahabog, kataas, kalapad sa eternal purpose of God ug ang iyang grace. Ug kumasabta nila ang kadako, kalapad sa eternal purpose of grace sa Ginoo, then mo appreciate sila sa goal, which is high goals of God sa church. In other words, kung nata sa Ginoo, na-expect ang Ginoo of excellence living. Muna mong balik-balik yesterday as we went to four barangays na when they play, when they go to training, when they study, when they go for God, they must give their best, excellent. Dapat ang usaka Kristohanon. So mabalik ko niini ang main goal niining Book of Ephesians, which is tied up na to sa atong study for the will of God for 2024 is one, makasabuta sa dimension or kalapdon, kahabog, kalaumon sa eternal purpose and grace sa Ginoo. To understand the dimension of God's eternal purpose and grace. Kaduha, to appreciate the high goals of God has for the church. Atong dawaton o mo-appreciate ta, malipay ta sa taas kayo nga goal, na siya goal sa atong kinabuhi. Isip iyang mga katawahan. So man kung nai-goal ang Ginoo, na siya plano. So kung na siya plano, atong sundon iyang plano. Ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Di tang magbuot-buot. Okay? The moment we do that, samok atong life. So, ikaw, kung ako tingali, nagplano ta sa atong kinabuhi, no? Pero, kuhanan ni ka ng dinhira, kutob sa kalibutan. Worldly ra ang atong plans for our life. Kunya, magplano ta because we want to have a purpose of meaning sa atong kinabuhi for 2024. Okay? But again, this is temporary and this is superficial. Temporaryo ra na, ug taphaw ra kaayo na nga plano.
dili pareha sa plano sa Ginoo o sa iyang katuyuan sa imong kinabuhi sa akong kinabuhi, nga ang iyang tumuan ni eternal hangtod sa kahangturan o hangtod sa kahangturan nga way katapusan. Bisag ni ana, ang Ginoo duna sa siya eternal grace, wala katapusan nga grasya nga muhatag natog ability, mo enable nato, mo power nato nga ang iyang purpose sa atong kinabuhi atong matuman. Asa man kakakita ni ana? Kung ikaw magplano ka sa imong kinabuhi, ikaw ang mo-produce og power sa imong kagulingon nga kaning imong plano imo jung tumanon. And then unsa may buhaton nimo kung daghan kay kag mga maagian nga mga challenges o daghang mo-oppo sa imong kinabuhi, unsa may buhaton nimo ni ana? Asa man kag source of strength kung ikaw-ikaw lang? Mao nang if we plan on our own, bagsak jud na, it will just go down the drain. But kung magplano ta according sa plano sa Ginoo sa atong life, lahi na siya. That's why bitaw actually this week I was forced to really form immediately kaning tagibo special team ni sila sa simple volleyball, no, for the ministry to be able to really run and to kay kamera mang duha ni Maribel. So I praise and thank the Lord nga kaning mga bata were willing to be part nga kibaw sila sa as like si Twini, si Mark and Adinhi, Mark Anthony nga teacher sad and some other, I don't know kung nanood na ba ang uban. They know nga for them to be part of this, they have to make decisions nga mga dili popular sa ilang barkada, sa ilang basic sa ilang family, sa eskwelahan, etc. Because ang purpose magod sa Ginoo sa itong kinabuhi is pinasahi. It's totally different from what everybody thinks or view of kanang plano sa life. Taas man ang plano sa Ginoo because His ways are higher than our ways, or His thoughts is higher than our thoughts. That is why, wudasig jugo, I really encourage you, it's very important nga naata sa center sa will sa Ginoo. Nagyuta sa sentro sa iyang kabubuton. Nata diha gatuyok-tuyok sa atong ginabuhi. And mo-obey ta ni ana. Because you are sure that if God is there with you all the time, yan naka sa center sa iyang will, you are helped by the Almighty God. Na ang kinsa may maka-go against sa Ginoo, nga ang iyang purpose sa imong life ma-accomplish, Ginoo ra. Why makabag sa Ginoo ni ana. So murang mo na ingon nga that is a plan that is sure kaayo. So before matuta sa atong topic, mubasa sad ta og atong i-chew ang mga blessings nga gihatag sa Ginoo nato. So we will understand sa iyang high goals sa atong life. Kay as we tackle this, atong makita nga key day ni money ang key to obey God's will. So to pa, if you know what God has given you, then mayon tanga, Lord, you have given me all of this. So bagunsa man ko, you have given me, you supplied everything I need. So what is my life for? Diba for you? Muna dapat ang atong response. For our life is really for God, not for anybody else. And in that way, magpuyo ta o kinabuhi nga Diyos nun. A life lived nga godly. So basahon nato ang Ephesians chapter 1 verse 1 to 14. So Aileen, you may read it in your English because I'll be reading it in Cebuano. So Episo chapter 1 verse 1 to 14. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus tungod sa kababut-on sa Diyos, alang sa katauhan sa Diyos diha sa Ephesus. By the way, in English, I'd like you to note that it says there, especially in New King James, to the saints in Ephesus. So again, I want you to really understand na kanang pulong nga santos is for the believer of Christ Jesus Christ. Jesus Christ. Ang tao nga nag-hinoso siyang sila and commit sa iyang life for service, for worship, for God's glory, through Jesus Christ. So if you receive Jesus Christ as your Lord and Savior, you are already a saint. Di kinahanglan kang i-promote, i-evaluate pa imo mga good works and etc. Because a saint will automatically do good works. Giswilduan siya gwa, and most of the time, why swildo? You just go there on the field, kay gilid ka sa Ginoo,
to do this. Just like what we're doing in Maribel, no? We're reaching out. We're reaching out people, we're reaching out parents, we're reaching out children, we're reaching out schools. Uy, nagsugo na mo. Ang Ginoo ay nagsugo. And nobody's giving us money para mo ato dito, para sa mong pamasahi, para sa mong food, o kung sa mong mahatag sa mga bata. Nobody's giving us that. But ang Ginoo, what we have among i-share, what we have among i-share, unya, whatever need nga dako kayo, bang, ang Ginoo will just provide from somewhere else. Okay? So mauna siya. So this is for, this letter is really for the people of God sa Efeso, nga matinumanon kang Kristo Jesus, ang Diyos nga atong amahan, o ang Ginoo Jesus Kristo maghatag kaninyo sa grasya o kalinaw. Magpasalamat kita, okay, manhita. Magpasalamat kita sa Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusak kang Kristo. Okay, so unsa man ni? So I will recap this, but I will read this fast. So wala pa buhata ang kalibutan, dipili na kita sa Diyos diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma, daan nang gitakda sa Diyos nga himuon kitang iyang mga anak pinagi kang Hesukristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. Dahil do nato ang Diyos tungod sa iyang mahimayaong grasya sa iyang gasa nga gihatag nato pinagi sa iyang hinigugmang anak kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa napasaylo nang atong mga sala. Pagkadako gayud sa grasya sa Diyos, nga sa walay sukod, gihatag niya kanato, diha sa tanan niyang kaalam o kahibalo. Ipadayag sa Diyos kanato ang tinagong laraw nga iya ng gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Tumanon sa Diyos ang iyang laraw, inigabot na sa hustong panahon. Hiusahon niya ang tanang binuhat niya sa langit o sa yuta, ubos sa pangulo ni Kristo. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw o pagbuhat sa Diyos ug diha kang Kristo gipili kami sa Diyos aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang tuyo. Sukad pa sa sinugdan ug maoy pagbuhat sa Diyos nga kami nga may unang nagsalig kang Kristo magdayeg sa iyang himaya. Ug mausab kini ang bidangat kaninyo sa pagadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan mituo kamo kang Kristo. Busa ipatikan kamo sa Diyos pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang pagsalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Diyos hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang himaya. So ako ning i-rewind no or i-summarize ang blessings nga atong nadawat. One, gipili ta niya sa wala pa mabuhat ang kalibutan. Can you imagine that? He knows you already. Okay? Gihimo ta niyang holy, santos, blameless, walay sala, atubangan sa amahan tungod ni Jesus Christ. Ikatulo, iya na kang gipili daan para iyang i-adapt isip iyang anak. Again, pinaagi ni Jesus Christ. Gidawat ta niya nga iyang, gidawat ta niya diha sa iyang beloved nga mao si Kristo Jesus. So makita nimo nga ang pirmi jud nga panalangin nato is because of Jesus. Now number 5. Tungod ni Kristo Jesus, giredeem ta, gilukat ta pinagi sa iyang dugo. Ug tungod sa iyang pagpalit nato pinagi sa iyang dugo ang atong mga tanang sala napapas o napasaylo. Ikaunom. Iyang gihimo sa Ginoo nga magtubod ang iyang grasya. Og ang iyang kaalam, og ang iyang kanang prudence is kanang kibaw ka unsay saktong buhaton. That's why if the Holy Spirit is in us all the time, kung atong pangayoon sa Ginoo, Lord, fill me with your spirit and with your power, ang imong decision, ang imong life, guided kaayo na niya. Manang dili ka muwalo into of course wa kumingon nga di gyud mas spare sa depression no we mahit gyud ta niya na especially daghan kay mga igo na to but again the power of God ang grace niya ba ang grasya sa Ginoo grasya is kanang siya ang muluwas siya ang mo kanang natidlom ka iya kang birahon pataas because God do everything for us kay imagine kana for you
if we ask for help, muna imbito siya, ask, seek, knock, and you will receive, you will find, and it will come to you. Ikapito, ang mystery sa iyang kabubuton, iyang ipadayag diri nato. Especially iyang mystery nga ang tanang mga tao makailan ni Kristo Jesus, iyan na nagipadayag. O pinaagi sa ni Kristo Jesus, natay inheritance. So ay kung na pinakapubri ka, yes, you may be the poorest among the poor din sa tibuok kalibutan, but ikaw sa abot sa langit. Especially kung naghimo kag mga maayong buhat, like imo diyong kabuton ang mga kabataan, imo diyong magbuhat juga o mga maayong buhat, aron makakita sila nga ang Ginoo nag-uban kanimo, tagko kay kag reward sa langit. Pero even bisag wapa ka ni Ana na naka-inheritan sa langit, na nakaibalay nga dako kayo nga dito. So, okay? Yeah, predestined is dipili na ka sumala sa iyang purpose o katuyuan. Again, ang kaluwasan is not your effort, it's not my effort. Dili na tungod sa imong reliyon, dili na sa imong sige Bible study, kundi tungod kay ang Ginoo gipili ka, chuk, nga mahimo kang iya. Just like all these kids, when I invited most of them, kaya I was seeking the Lord, Lord, kisa akong pang invite on to be part sa aning group, ditagaan ko sa Ginoo sa lista, etc. O ang nirespond, mo ay napilian. Okay, pagkat ninyo naman na Ginoo, invitaran sila. So, when God invites us to go to Him, follow lang. Ta. Okay? Kaya iyan naman ang gusto, iyan ang kapilian. And most of all, ang usa ka blessing na nindot kaayo is gisilyuhan ka, gipatika na ka sa Holy Spirit. Kaya siya ang guarantee sa atong inheritance ikabot na to sa langit. So, when God looks down here on earth, kita siya sa imong agtang na nagsinaw, dili tungod kay ikaw upaw o dakong agtang, kundili because of the presence of the Holy Spirit sa imong life. Okay? So karon, nakibawon na ta sa mga blessings nga atong na-receive sa Ginoo. What will you say? Wow! Dapat, ana, wow! Lord, amazed kay ko. Lord, murag, nanhimo kong small, murag para na ko, murag, uy, kauwang, magpadayon pa diyo sala. Uy, kauwang nga dili ko mo silbi sa Ginoo. Uy, kauwang nga dili ko mo simba niya. Uy, kauwang nga dili ko mo padayag sa uban. Kinsa siya sa akong kinabuhi. So, knowing this, I hope mo obey sabta sa tanang mga mando sa Ginoo. Ang iyang kabubuton atong pangitaon sa kanunay. So, mawasan ni, kundihang magpadayag ang Ginoo sa iyang kabubuton kana nato, that means ang Ginoo ganahan siyang itrain ta. Ibansay-bansay yun. Manang training. Mo practice kagbuhat sa iyang gusto. Dili sa atong gusto. Iyan ang gusto. Dili sa gusto sa yawa, di gusto sa diktar, sa kalibutan, kundi gusto sa Ginoo. Kung nag-hope ko, ato ng buhaton starting now. In your heart unta, you find it. Yes, Lord, I want to obey you. Help me to obey you starting now. Okay? So, mao ni karon. Ephesians chapter 5, verse 15 to 21. Akong basahon in Cebuano. Busa, pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sa mga maalamon. In short, ang ubana ni, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga buang-buang, kundili sama sa mga wise o maalamon. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay daotan kining mga adlawa. Busa ayaw kamo pagpakabuang. Paningkamuti Hinuon nga masabdan ninyo ang kapubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaan ni Hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu ug sa iyang sa inyong pagsultianay, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno o mga balaang awit. Awiti o daiga ninyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayod. Sa ngalan sa itong Ginoong Heso Kristo, pasalamatin ninyo kanunay ang Diyos nga amahan tungod sa tanang butang, tungod kang Kristo pagtinahuray kamo. Okay, so isang price na ko. Morning pagbuton sa Ginoo na to for 2024. So please listen and if you will, please write it in your notebook. Okay, the following. Magmatkon ka how you live. Careful ka how you live. Mo na ang sa verse 15. Anong naingon man siya? Kung saan man na to pagbantay, wise ka. Magpaka-wise ka. Nya, kung wise ka, do you know that wisdom comes from God and that wisdom is Christ?
mo na bitaw nga kung naay Kristo sa imong kinabuhi, maklaro nimo ang mga binuang sa kalibutan, maklaro nimo nga ang kaning kasing-kasing ning tawhan na nagbinuang ni dili ni siya tarong, ma-sense nimo na because he gives you his spirit para maka-discern ka sa mga tinuod o sa mga bakak, sa mga murag tinuod pero di jud ay tinuod nga tinuod kaayo, na tinuod nga gamay pero na jud bakak. Kaya diha sa Ginoo mong good is ang wise nga tao naglakaw ra sa kamatuoran sa tinuod ra gyud, period. Tinuod mo sa gulan og bakak nya kumao na ang atong paglakaw, wise ta, then atong gamiton og maayo ang atong oras paglaro. Kay ngano man ang adlaw ba nato karon is evil, kung tan-aw nimo daghan na madyukeng daot ang mga katawhan. Daghan na kay mga tao nga mo take advantage nimo, mo take advantage sa tanang mga butang, so wise na ka. Kay gawas nga nag-ingon nga days are evil, gitagna na na sa Book of Timothy chapter 3 nga nag-ingon din ha, moabot jud ang panahon nga ang tao mahigugmaon sa iyang kaugalingon, ganahan kay siya kwarta, boastful kay siya, mugiro kay siya, mugira kay siya, malapason siya, wa siya respeto and etc. Imagine na lang ang tanang kabastusan o kanang kangilad nga batasan, mauna o makakita na ganita nga nagkagrabi na na karong panahon na. Diba? So manang, kung mao nang panahon karon, that means, doon lang mo balik ang Ginoo. Yes. Nagplano ta, naghimutag ministry, nagplano ta, nagmingita ta sa kabubuton sa Ginoo for 2024. Yes, magpuyo ta sa iyang kabubuton sa tungkin ng buhi. But at the same time, like ako, nagpuyo ko sa kabuton sa Ginoo na kung nagibalhin ko niya full-time sa sports to bring more souls to Him. Okay? Nagibiyaan ang 26 years na ako nga ito nga na pastor ko. Okay? For everything nga akong na-gain nga ito, nahimo mo na ni Paul, I consider them lost for knowing Christ. For knowing Him more. And I'm willing even to suffer so that I may enjoy the promises nga iyang ki-promise sa mga magsunod kaniya. So mga ng mga butang nga magsuunan, wise ta, gamito na tumayo atong time. Mabitaw ng kaning mga batonan ko, sige ko giingon, manage your time. Kay we know nga, ang kaning kanisya, dili mo guni ako, this is 1 week na study, niya ilabay rin naman 45 minutes. Duguon kayo ng pag-study sa pulong sa Ginoo. Kalisod man kayo na magmuhimor akong ako, kay sa to pa ako nang minsahiro. No, God is the messenger and he is the message. I am just the messenger. Okay? The small messenger kay siya gyud ang muhatag ng isa message jud. So man nga pupili ta ay sa mas importante. Makalipay ni ang sa Ginoo nga na ako dinhi karon o ang maglaglaag ko. Oh, naglaglaag ko pagkabuntag etc. Yung mayon ko ay di ko kahimo sa karon paminaw sa virtual etc. sa pulong sa Ginoo. Ay di ko kabasa sa Bible karon. Ay di ko ka-pray karon kay gi-prioritize na to ang mga butang nga walay eternal value. Ang Ginoo may nga ay di nasad ko number one. Ang iya nasang gusto may number one. Ang uba ng tao nasad ang number one. Ang iyang laag masay number one. Ang iyang etc. pleasure. Dili mo na number one. Dili ko ang iyang pleasure. We should be having pleasure to be with God all the time. So second, di ta magpakabuang kundili. Kinalan, hibawaan na to. Unsay gusto ni mo, Lord. Mabitaw ng everything that before you do anything, ask the Lord, imo ni Ginoo, dili. Makatabang ko ani niya o makaguba. Okay? Just like, kita matinabangon man tanong, quote-unquote, kunuhay, ugtaw. One is kaning tanang mga mangayo diha sa streets. Okay? Kibota na ibalaod, anti-mendicancy. So, kana kay na may balaod ang dalan, dapat di ka manghatag. But even then, mupray ka po ko sa Ginoo, matag ko Lord di. Okay? And most of the time, di ko ilid sa Ginoo ni ana. And even sa work, when I have something that I might be able to give, before ko mo give, muta na sad ko sa Ginoo, Lord, do you want me to give this? In a sense na ko, ganaan ko mutabang, ganaan ko maoni. So, in short, we should not think na kita'y owner sa everything we have, including our money.
mo na nga ang Ginoo may magbuot ni anang atong kwarta sa atong oras, ang Ginoo magbuot sa atong kusog, asa na to spend atong kusog, ang atong ka smart asa na to gamito na. Ang Ginoo na tanan kaning atong baba kung may katamunuti, asa man ani mo gigamit. May sunan, we need to really give it all to God. Mananghid lagi ta kay siya na tagiya sa atong kinabuhi. So man nga para ta makahibaw sa kabubuton sa Ginoo, atong ipa-transform, atong ipabag-o, atong ipausab ang atong hunahuna. And how are we going to do that? Romans 12 verse 1 and 2. Romans 12, sorry, wala ko na-post din ha later on na ni. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy, nga gipakita sa Diyos ka na to, hangyuon ko kamo. Si Pablo ni Niswat, no? But through the Spirit of God, nihangyo siya nga, itugyan ang inyong kagulingon nga to sa Diyos, ingon nga, buhing halad. Balaan o makapahimuot ka niya. Maokini ang matuod na pagsimba nga angan yung ihalad. So, mingon gani ka ni simba ka, nakatun akong church, ay nakatun akong virtual, ay nakabasa na akong Bible. Man ang pagsimba? No, it's giving of your total self to God. Ihalad ni mo ang tanan. Yeah, the more nga painful ihalad, the more i-appreciate na si Ginoo. Mabitong sa Abel o si Cain, kisa may gidawat sa Ginoo. Kang Abel, nga naman, he gave God the best fruit sa iyang, kuha na siya, kanang farmer man siya. Shepherd man si Cain. Ang gihatag ni Cain, katurumang mga buta, naisakit nga mga animals, may iyang gi-offer-offer sa Ginoo. Wag yan na nga yung Ginoo. Okay? Pero nagpagara-gara sila sa Ginoo, pero wala nila gihatag ang best. Muna nga, in everything, ihatag sa Ginoo ang best. But, the best of the best sa imong time, best sa imong strength, best sa imong resources, asa man imong gihatag, asa man imong gispend for God para taghan ang makailan niya sa iyang kingdom? Nag-support ba kag mga work? Okay? Sa mga katauhan nga nagpalihok da sa Ginoo, nag-support ba ka, nakakita ba ka? Ay lang, basa-basa, naluoy magbukotong pobre ako itong ipakaon. Ang mga iro, ang akuha nito, wala man problema, but mo man gusto sa Ginoo. O ka na-spend ka ani, murag maayo kay katanaw nito kasi mong feelings, but mo man gusto sa Ginoo ni mo. Kaya din hinitalikod na sa angay tabangunon. Yung ganitabang, hindi ko sa akong suon. Oy, pero medyo kung butabang niya, kalisod man siya, mo ba na gusto sa Ginoo ni mo, tabangan siya, pero may ubuyaan ni mo sa siya. Kaya Ginoo ni mo, ayaw na. Katoy, tinuray nga naglakaw sa Ginoo. Do you know, people of God, that when you belong already to the body of Christ, wherever ang atong priority is helping one another, it's not helping sa atong mga silingan o bisag sa atong family mo pakaila sa Ginoo. That's one of the will of God na it's we're not touching here, but that's one thing, because God will really give us an account, ask for an accounting. Mangayo Diyos siya husay, asa na to gihatag ang tanan nga gihatag niya na to, ang atong good health, ang atong resources sa atong mga income, asa na to gihatag. Okay? So verse 2, ningon siya, para mahimong tinod nga pagsimba ang imong paghatag sa Ginoo, ayaw ka mo pahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna. Ipabag-o hinon sa Diyos ang imong kaugalingon, pinaagi sa pagbabag-o sa imong panghunahuna, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Diyos, unsay kabubuton sa Diyos ha, maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. That is the perfect will of God. It's good for you, not only to God. It's perfect, and it's also perfect for you, and it's perfect when you give it back to God. And most of all, it will please you, and it will also please God. So ano itong mga lisod-lisuro na itong kinabuhi? Yesterday, I was talking to the parents who were there sa mga children. Bangin ko nga, sa akong na-achieve as a volleyball player, I know daghang mga, even before, no, I don't know now, but before, God was, there are many people mo contact na kung you train us or come to our, you know, these children or this group, and they will pay you well. But God was calling me already to serve Him. I know nga mag-serve sa Ginoo, may kwarta. Listen, I know the life that I will go through because of Him.
But dili man everyone is called to be in that path. Okay, so mo na nga, we need to understand unsay will nimo, unsay gusto na nimo nako sa akong life, Lord. Kay you may be called to support, you may be called to be a prayer warrior, you may be called to comfort others, you may be a maybe called to help na ikaw na nakas ministry of health, tabang ko unsa may kwan na tabang ko. Ana bitaw, but you can be everything there also bisa pagwa pa ka. You can, because whenever God blesses you, you bless others. Yung mga iksuunan, that is where you get so much blessings. It's not sa imong effort. It's when you give more, God will give you more. You will receive more from God when you give more to Him, to His work, and to His people. So mauna siya nga, ipapag-una to. Kay nindot kayo ang kabubuton sa Ginoo. Na number 3, be filled with the Holy Spirit. Okay? So verse na siya, 18. So, makita na to din hinga ang change from don't do this to do that. Kay ningon mahigod siya din hinga, ayaw mo pag-inom o bino. Ayaw mo pagpuno sa bino. Kundili, papuno mo sa Espiritu Santo. Not filled with wine, but filled with the Holy Spirit. Okay? Nga naman na, because there's a difference. Kung bino imong ingnon, and do you know that wine is spirit? Tanong bitaw ka sa mga, mupalit ka din na, spirits. Huwag man bingon wines. So, una, wines and liquors. Karon spirits na. Kiklaro na jud kay sa yawa nga, ang Espiritu yun niya na din ha sa mga bino. Because the moment you are drunk, you do crazy things, you say crazy things, you say magilakilak, say maghirumintado, you know. But when you're full with the Holy Spirit, lahi, there's a huge difference. Ana, dako kay kalainan kay ngano man. Mao ni ang resulta sa tao nga puno sa Espiritu Santo, verse 19 to 20. Kung inyo nang basahon pagbalik sa Bible, but I will not read it anymore because I don't want to use a lot of time. I have 15 minutes more. So, one, kung mag-gather mo together nga believers, ang center sa inyong conversation, ang sintro ninyo, dili, uy, naong sa mato si Kuan, wala lagi diri si Kurin diri, ano mato chapter? Ay, Kuan, magkutu diri. O si Kuan sabi, wala diri lagi si Ison, wala diri, ay, nag-away mato silang bana. Dili! Ang center sa conversation is God. Focus sa uy, duta sa Ginoo, uy, gibanalanginan siya ko sa Ginoo karon niya, nga nang mauni-mauna, what you ko ma-expect sa Ginoo? You talk about everything that God is doing in your life. Malipay kay ka nga mo share ni Ana. So in short, kung we come together, nag-build each other mo, wa mo nagpatas, anay kisay dagag blessing sa Ginoo, kundili ang imong ba-ba will just overflow from your heart of the good things. Dili gano, ay, di lang ko mo share, uy, kay, mayroon man ni ako. No. No matter how small it is, na, uy, grabe kay pagkagabi, sakit kay kong tiyan, pero sige kong pray sa Ginoo nga Lord, tangtangan tayo na kong sakit sa tiyan, kay matugo, o natugo. Yang usa, oy grabe ka ayo kay nagpray jud ko gyud ani ana jako jud ka yang blessing dako kay adila kong sulti kay kanang ilang mga dagko. It's not a comparison ug kinsay dagko ni pang ipangay sa Ginoo yang gihatag sad sa Ginoo. It is the heart nga nalipay ka, even the small things nalipay kay ka because mo na gipangita sa Ginoo a heart that is full of thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praktisa na naron. Mo thank you gud ta sa Ginoo ug mo thank you sa ta sa mga tao nga gigamit sa Ginoo. Pero ayaw ra kutob sa tao. Always thank God. Lord, salamat ko like na, ni Joy. Lord, salamat ko sa Lord nimo una sa tanan for touching Joy and through Joy daghan sa mga tao gitouch sa Ginoo nga mo help niya. Kadim to iya tanang korta. Nang namakba ra masad siya sa uban nga mga Christians nga oy dunay nindot nga kuha niya matuko sa Butuan muli ko sa Pilipinas niya there's a need here and there. Okay, so mahimo na mong amo si Joy. No, God is our amo. Mabitaw nang way makatawo nga makakupot dapat sa tong liog gimenta tanaw dito tanaw diri it's only God. That's why we build each other up kung naata sa Ginoo. Yeah, gawas ni Ana kung naata da sa Ginoo. Lami kay sige og kanta sa mga kalantahon sa Ginoo. Praise and worship arises from a heart that loves God.
dita mo sige katakanta o mga sa pa mga kanta diha. I'm not saying altogether bati na mga kanta diha nga mga secular kay na may mga kanta nga may radyo nga kanta no sa secular siya, but ang ato good is always a song nga kanang nagdaig sa Ginoo mga good. Dili nagdaig sa akong kagulingon, nagdaig sa Ginoo. Kaya mga kanta na to is nagdaig sa atong kagulingon o nagdaig atong tawhana. Okay? Ya, mo nang gingon ko ninyo, there's always thanksgiving kung puno ta sa Espiritu Santo. Kaya nga itong conversation is about God, is about praising God. And most of all, kung nata sa Ginoo, do you know that na even sa mga difficult times ni mo, himo ng music sa Ginoo ni mo? Nung nang mo testify ko ng song na gihatag sa Ginoo nako, they that wait upon the Lord. Sige, kung di mo panungan ka ta, nagsigig rewind sa akong mind. Ya, nagy music niya, they that wait upon the Lord. Yung kung di mo kadungan niya, sige kung nanang sinadungganin ako sa church, o sa bako sa FR, baka to sa radio, anana. And then, suddenly God just made me talk to me. It's me giving you a memory verse. Because you want to memorize that. Yeah. Form akong memorization. I am giving melody and I'm turning it into music so makamemorize ka. Wow! Kisa may makhimo na na. It's because if magsigi kag istorya sa Ginoo ba the whole day, God talks back. And I want you to really experience the richness of God's love. Nga makikistorya dahing Ginoo, mupakdang dahing Ginoo, muwarning dahing Ginoo, mutabang dahing Ginoo. Yes. Because He's real. He's living God. Alive ang atong Ginoo. Remember? Nganhi siya din, hey, namatay, gilubong, apa na? Banaw og nibalik sa langit og nipuyo sa imong kasing-kasing og akong kasing-kasing. That day that we committed our life to Him. Nga, ang ikopat nga mando sa Ginoo is submit to one another. Kani bang pag-submit because to one another is bisud kaayo, no? Kaya kadaghanan dyan na ito is ganang dyan, kita dyan ang gaunak, ako dyan ang mas labaw, ako dyan ang leader, depende yung dili ko leader. Kaya digay ko leader, awan ako, hindi ko ganahan. Kaya sa kinabuhi, duha man ka position atong na-occupy. Ikaw ang subordinate is either naka sa ubos or ikaw ang sa imabaw. Okay? So, kung naka sa ubos, like manghud ka, anak ka, nagtrabaho kang opisina, estudyante ka, nang ka sa ubos. Naman, nasa opisina, na boss ni mo, sa panimalay, na ipapagmama ni mo, na pa mga maguwang pa ni mo, mo submit, ani nila. Mabita na ang submission here, okay, is really referring to all forms of authority. Na-express na diha in chapter 5, going to chapter 6. Ang parents, giswat yun na sa Ginoo na, parents or children to parents, okay, wife to husband, slave to master, congregation to pastor, student to teacher, citizen to government. Naman na din ha. Wa di ang uban tanan pero makita na nimo din ha sa like Book of Romans, citizen ka to that government, dili ka mag-sign magbuot-buot sa government din ha. So mo na nga kani nga submission kinahanglan sana eh. Oops. Kinahanglan ang basis na ini nati is fear of God. I submit because I fear God. Manang ang tao nga mo submit sa tanang klase sa authority kay una sa tanan ni submit siya sa authority sa Ginoo sa iyang kinabuhi, kay ang tao nga sinupakon wa jud na ni submit sa Ginoo. Mana na tinuod. Okay? So mana nga kay pisan ko ni submit kaning authority kung nakit ani mo nga ang iyang kinabuhi naglakaw og nag ang iyang ipangsulti o iyang ipasunod ninyo is sumala sa pamaagi sa Ginoo, then submit. Pero kung wala na siya maglakaw sa Ginoo or wala ang iyang, like parents niyo, may nga, uy, mga anak, kanang kuha na magkaita, lisod magkaita, kanang twini, hubo-hubo, lagang may sa internet, twini, panguntak, dag mga Amerikano niya, mauni, perdaghan tang dollars, daghan na mga parents niya, nana, musunod ka, o ako di, Jude, ko bahala na ka din na. Mugawas ko sa akong balay, bahala na ka because my parents are not sound ang ilang mind, ibaligya na ko nila, ipa-sexual abuse ko nila piragi sa virtual nga kuan. Dili sa pwede or akong ang akong teacher is telling me nga mauni para dekambi kay mga teacher nga para makuan ka nako kanang matagan ka o kanang pabor etc kanang
o yung data, etc. O hilabtan ka. Even sa volleyball, ganaan ka, masikat ka, appeal ka sa first six, o sige, dog sa tagadiyot, o pahikap pa sa kagadiyot diha. Tilig ka, mo na yung bahala na lang akong fame, bahala na lang di ko masikat, basta di, jud ko ni mo. Di ko mubuhat niya, ana. Mo choose ta because we fear God. Kaya the moment mo, mo pailawom ta out of fear of man, aungan ka sa yawa ni ana. Aungan jud ka sa yawa ni ana. Okay? So man nga, we must follow God. So makafollow ta sa Ginoo if nakahibaw ta sa iyang pulong. Kung nagsigitag ba sa familiar, tawa ko ninyo, nakamemorize ka, familiarize yourself with the Word of God. Genesis to Revelation, Genesis to Revelation. Kung mahimo basahin in one setting ang usa ka libro. O doon yung kunin nyo, you can finish it in 1 year, ang Bible, if you read 3 chapters a day, faithfully. Kung dili ka, waka ka basa pila ka adlaw, ala, pila ka adlaw, totoo, 9 chapters na na. Yun na ba? So, mo-separate jud ta sa mga tao nga dili maayo og yawanon, kalibutan nun, dili Diyos nun. Wako na ingon nga, you hate them even if they are parents. No, do not hate them, but separate yourself from them. Ay, mo-separate jud ko sa akong mama, papa, di pa man ko kabarog og ako ah. Na, di man ka baby. Okay, kung baby ka, di pa ka kabarog og imuha, but no, baby, kanam nga yung mga bata pa. Daghan kay mga bata nga orphans nila at the age of 5, 6, ngunong buhay mo na sila. Okay? So, it's God who enables us to live and breathe and have our being. So, muna nga, we separate, we just follow also those who really follow God. Okay? So, God mentioned those who claim to be believers also, nga, nagpuyo kunuhay, ano may ka sa monulti, pero ilang kinabuhi, wala ma-change. Muna itong makita sa verse 7 and 11. Masa may ingang sa Ginoo niya, separate ka. So you can read the whole chapter anang chapter 5 aron makita nimo dinha nga ang Ginoo niingon jud separate from them. They tend to do this, they tend to do that, but they are not really mine, separate from them. So basawan ako niningon, sanglit ka mo minahal man nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud ka mo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi ka mo diya sa gugma sa mga higugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi, alang ka nato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimot sa Diyos. Sanglit ka, kamu katawahan man sa Diyos, dili maayong igdungog nga dunay sa lawayong pakighilawas o kahugawan o kahakog. Diha ka ninyo. Ayaw kamu paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugaw, tiyaw-tiyaw, kanang joke na binuang, di maayo. Ang nga hinoon kamong magpasalamat sa Diyos mo, na pirmi ato, pasalamat, pasalamat. Verse 5, timan ikini, walay tao nga sa lawayon, laway o hakog. Kay ang kahakog may usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos Diyos. Kanang greedy kay hakog nga tao, kana nagsimba na Ginoo. Yung unang Ginoo yung isimba yung kagulingod, then ang yung sapi. Okay? Kaya kanyang mga tawhana na dili makaambit sa gingharian ni Kristo o sa Diyos. Ayaw ka mo patunto kang bisan kinsa pinagi sa mga pulong binuang, kay tungod ni ini mahiagom sa kapungot sa Diyos ang musupil kaniya. Wow! Kung di dito musunod sa Ginoo, ang wrath sa Ginoo, ang kapungot sa Ginoo, may imong ma, muna yung hadlok kang na minana o minana ng pusil, mas madlok ka sa Ginoo because He can kill you anywhere you are. Anytime. O himuon kang lisod-lisuron ka niya, haron ka mo surrender. So verse 7, gisulti din ni Busa, likayigayod ninyo kining mga tawhana. So those, atong ibasa ganina from verse 1 to 7 to 6, likay ta nila. Kaniadto, so I'm talking here sa mga Christians sa, o kung nasa barkada nga dili pa magtutuo, unyangin anasan sila, di sad ka makikuyog, subuy-hugoy nila. Uy, gawas kong appeal sila sa team, pero pasta kaila sa Ginoo. Okay lang. Pero after na, di na kamukuyog. Amen? So verse 2, kineadto dulong ang inyong kinabuhi o ngit-ngit inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na sukan nga kamo na himong katawhan sa Diyos. Busa, tinanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang
una ka sa kayag, kaayo, kamatarong, og kamatuuran. Paningkamuti nga makat-unan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. So, unsay makapahimuot sa Ginoo, kailangan magbuhat kag maayo, katarong, ug magpuyo ka sa kamatuuran. Ayaw ka mo pag-apil-apil sa mga dautang buhat na iya sa kangit-ngit. Hinoon, ibutsyag kini. Ayaw ingon na, no, isulti na na, na nagkuhan nga to, nagbinuha. Okay? Kaya ang ilang gibuhat makaulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. O kung ipadayag na nga to sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya ni ini. Kaya ang tanang madayag, mahimong kahayag. So kung atong ipadayag atong kaguling kung magtinuray yun ta, diya sa Ginoo, atong kinabuhi mahimong kahayag nga makapa-inspire sa ubang mga tawhan. So I will close this. I hope and pray nga kaninga message, dili na to kalimtan, kay special ni nga message sa Ginoo nga gihatag na to this first Sunday of this new year. So nag-ampo ko nga unta magpadayon mo nga ang Ginoo mahimaya sa inyong kinabuhi o nga magpadayon ang matag usa nga moobeged sa iyang kabubuton aron ang Ginoo muhatag sa iyang protection o sa iyang provision dinhi sa matag usa kanato. Kay daghang mga challenges ang moabot sa kinabuhi kung di na to makaya kung walay Ginoo. Apan ang Ginoo nga tong gisgutan mao ang bugtong anak sa Dios nga mao si Kristo Jesus. Dili basta-basta nga Dios, tinuod nga Dios. Amen.